my YouTube channel. Sunday ni karon. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Sunday ni karon, manlaag mi. Dili manlaag ay magpalit mi og kuan kanang one set of computer para sa server sa among computeran. Ato mi sa interface. Kay barato ra dito. Ya 12 months credit card. Traffic kaayo guys, Sunday man ta karon una. Kana back to normal na jud siya. Nagkana na nanuroy. Sa una daghan kay banggawas no. Close ang interface guys. Sa Newtek na lang kami bibili. Close kasi is Sunday. So SM kami. Nothing SM. Close. Naglaag sa mi guys. Dit sa amin dit. Hayag lagi kayo tanong mo. No? Second floor ni? Third floor? Gamay lang guys. Pure lemonade yun na siya sir? Or kuan lang? Powder lagi na. Powder lang? Ano sa siyo? Para di bagat sa bulsa. Palit sa mig limon na yun. Bung kito. Welcome. Pag 5-0 volt, 50. Yung charger ako. Sukle. Give the chance, bro. Give the chance. Asa SSD mo ito na siya. Mawala sa sir. Pero duha nakabog no? Duha na to. Duha. Duha na to. Duha ka SSD. Duha ka SSD. Meron na niya. Duha na ka. Basta ka kan. Kanang Windows base ba dili ha. Ito yung ganun kanana. Asa ka. 50 yan na. Ano naman, para may Microsoft Office na 365 ang kuwan, ang DepEd, kapag na ng DepEd na. Sample, kuwan ka, DepEd, DepEd lang siya, share na sa inyo. Sa inyo. Unsa man ning kani unsa ning 1 TB unsa man ning 1 terabyte. 1 terabyte. Taga ka.
Oh, palit milk tea dir, take out. Milk tea. Oh no! Wala naman sa kukulta. Done na, guys. Ah. Try pa man. Mahal lang no, 21,000. Bilang gano'n, pang charger. 30 plus. Tanawang sini, guys. Joy, kataw-tao. Oh. Budget. Ang canvas na ko sa kuan, dito sa Mary. Ano? Design mo interface by Chris. Pila ka, kuan. Naman kay power source no. Kani para pareho ra, kung nani power source. Bye, guys.